Okay, mga pinanggana ko mga kaigsunan malipayon no sab pagpakiguban kaniyong tanan karon ning langyugto no sab ning atong tulumanon tingog sa paglaom special edition magatagi kini sa pulong sa Dios nganahan ay kini pinagi sa Sabbath School quarterly lesson nga plaster kini pinagi sa Sabbath School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mga pinanggana ko mga kaigsunan atong suhito nga pagatun-an karon is the conversion of Paul, ang pagkakabig ni Paulo o ni Pablo mga pinangga ko mga kaigsunan. Apan sa di pa ta mapaden sa unahan gusto na ko ipabalukan ninyo nga karong adlaw kauban ko ninyo dinhi sa Barangay Gym sa Baclayon, Malalag, Davao del Sur alang sa tuang special Sabbath Fellowship. So atong gidapit na ito mapinangga mga kaigsunan sa pagtambong kung mahimo palang pinakabaga nga mga gidaghanon sa mga kaigsunan mo tambong karong adlaw alang sa more information drive sa dugang pagpalambo sa tuang buhat dinhi sa 95.9 LCM FM. Kung gusto ka mahimong kapamilya ka mahimong dugang kalig-on nini nga pagwali sa mga balita pinagi sa 95.9 LCM FM palihog gidapit ko ikaw sa pagtambong karong adlaw. Karong Sabado, karong adlaw gyud mismo mga pinangga ko mga kaigsunan. Usbon ko dinhi sa Barangay Gym Baclayon. Malalag, Davao del Sur. Okay, so see you here mga kapamilya kaigsunan, no? Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan, no? Karong Sabado pizza 4 mga kaigsunan, no? Tinita magkita sa usbon ko sa Barangay Gym Baclayon, Malalag, Davao del Sur. So atong gidapit usab ang tanan nato mga kapamilya kaigsunan gikan sa Davao del Sur, labi na gyud gikan sa Malalag, Malita, Santa Maria. Sa ato mga pinangga mga kaigsunan taga Ugpaw, no? Asa naman to mga pinangga mga kapamilya. Makita-kita ta ninyo din hindapita sa maong Barangay Gym usbon ko sa Baclayon, Malalag, Davao del Sur. Sa ato tanan mga kapamilya usab sa Malandag, sa Malungon, sa Sarangani, no? Sa tibok Sarangani province. Atong gidapit usab sa tanang taga Banate, sa tanang taga Talas, Talao, no? Nato nga mga kapamilya. Dugay mo usab sa Padada, Kihing, Sulup, nato nga mga kapamilya, o gimon usab dinhi mismo sa Dakbayan sa Digos. Taga Turil, taga Santa Cruz, no? Gidapit nato ang kamontanan. Taga Batu, o gimon usab sa ato mga kapamilya gikan usab gikan sa Mate, gikan usab sa ato mga kapamilya sa Matanaw, o gikan sa Bansalan nato nga mga kapamilya. Gikan sa Dulo kon gikan sa Magsaysay. O kaha giimbitar po nato ato mga kapamilya kaigsunan gikan usab sa Alegre. Tama mga pinanggana ko makison taga Alegre, no? Mga nihita. No, abi pa lang dili na ta Alegre. Bitaw gimingaw lang mi ninyo mga pinanggana ko makison so duha mo diri sa Malalag. Diri sa Baclayon, Malalag, Davao del Sur. Sa ito po mga kapamilya gikan sa Kidapawan, doon naman tayo Kidapawan po nagatambo po sa tuwang fellowship. So gidapit na kontanan sa pagtambong hindapita. So padayon ta, mga pinanggana ko mga kapamilya kaigsunan sa dugang pa nato nga mga pagkukabildo, pag-fellowship alang sa dugang kainit sa pagpangalagad nato nga sa tuwang Ginoo. Okay, thank you very much. See you here mga kapamilya, Ginoo magapanalangin kaninyo, ang Diyos magauban kaninyo, o maghatag dugang kaligon o kadasig alang kanatong tanan. So padayon ta sa ito pagadugukan karon dinhi sa tuang pagaisgutan mga kaigsunan alang sa tuang lesson review nga natunan na nato sa tibok semana atong paghimuon ang paghagpat sa mga punto nga atong ma-emphasize karong adlaw. Sa pagpadayon mga pinangga kong mga kaigsunan dapito nato balang espiritu sa pagpakiguban kanato magampo ta. Dalaygon og balaan mo nga Dios nga ikaw sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa mga panalangin sa pagpakiguban mo kanamo. Dalaygon ikaw sa mga katapusan sa imong pagkuyog kanunay, sa imong pagbubo sa imong grasya kanunay. Sa imong pagpanalangin o pagsupply mo sa among mga panginahanglan kalag ug lawas nga imong gibusog kanunay sa tibok semana. Debrusa karong adlawang ipaporay dalaygon ikaw sa nga tanan ug takos ikaw pagasimbahon o pagadugukan aron sa paghimaya kanimo. Ginoong Dios, ayuhain taon ang tanang mga nagbalatian karon, labi na sa mga nagpaminaw. Kaalam nga langit nun ihatag mo kanila, may panglawas. Sa ilang mga panginabuhi, ikaw magapanalangin. Sa tanang mga donors o mga sponsors, ayaw pa rin taon kalimti Ginoong Diyos ang ilahang panglawas. Ang ilang mga negosyo sa panahon sila mga kapitos sa mga pagsulay. Ayaw in taon sila kalimti Ginoong Diyos. Dungga sila mga pag-ampo. O ikaw magahiusa kanamo kanunay sa matag adlaw ipapahulay sa pagsimba kanimo hangtod sa kangturan. Panalangin niya mga nagdumala sa Sabbath School classes, mga nagdumala sa iglesia, ug ang tanan nimo makatawhan sa tibok naong sa yuta nga nagatapok sa pagsimba kanimo karon, ikaw magabendisyon. Pasaylo kami sa mga sala Ginoo. Kining tanan ang magitugyan kanimo gilauman nga madawat, pinaagi sa ngalan ni Kristo nga among maluluwas. Amen. Okay mga pinanggana ko mga kaigsunan. Usbon ko atong suheto karon nagkanayon kini nga
the conversion of Paul, ang conversion ni San Pablo, mga kaigsuonan. Ang ato ang memory text, makita na to kini sa Acts chapter 9 verse 15 sa New International Version nagkanayon, "Go, this man is my chosen instrument to proclaim my name to the Gentiles and their kings and to the people of Israel." Matod pa sa Dios, lakaw, kining tao nga akong pinili nga mahimong usa ka instrumento sa pagproklama, sa pagsangyaw sa akong ngalan sa tanang mga hintil o sa tanang mga hari o ngadto sa makatawhad sa Israel. So mao kanang gipamulong sa Dios mga kaigsunan human sa conversion ni Paul didto sa dalan paingon sa Damascus. Ang ato pagadugukan karon mga higalag kaigsunan, magsugod kini human adtong gibato si San Esteban sa diha nga si Esteban namatay pinagi sa pagbato with the consent of Saul who later became Paul, the Saul of Tarsus mga kaigsunan. Usa sa mga nagtugot ni atong pagkamatay o pag-execute sa kamatayon ni San Esteban ngadto sa kamatayon. Ang pag-persecute sa mga sumusunod kang Jesus Christ mga kaigsunan nga pinaagi sa mga pinadala ug usa ni ana mao si Saulo. Siyang usa ka Saulo nga pinadala sa Sanhedrin nga later who became pinadala ni Jesus Christ. So, dito napalgan ni Pablo sa dalan paingon sa Damascus ang paghibalag niya kang Jesus Christ. Si Jesus Christ mga kaigsunan mipugong mi-intervene sa maong aktibidades sa pagpanglutos si Saulo batok sa mga Kristiyanos. Iyang giplastar si Saulo mga kaigsunan sa rank sa mga apostoles para sa mga hintil and turned his name to become from Saul to Paul. Ato pagadugukan karon dinhi mga kaigsunan mao kining Apostle of the Sanhedrin. Ikaduha, Apostle of Jesus Christ. Siya usa ka apostolis, si Saulo mga kaigsunan, apostolis sa Sanhedrin. Ang iyang gihimo, gilutos niya ang iglesia ni Ginoong Hesus. Mabasa ninyo kana sa Acts chapter 9 verses 3 or 1 to 2. Then, misupak siya sa mga pagmando, pagtawag sa malang espiritu. He was kicking against the gods. Acts chapter 9 verses 3 to 9. Later, sa diyang na-converted na si Saul mga kaigsunan, he became Paul. Dili na siya apostolis sa Sanhedrin mga kaigsunan, apostolis na siya ni Jesus Christ. That was during the Paul's conversion. Acts chapter 9, 10 to 18. And it happened in Damascus. He was in Damascus. The first missionary work of Paul was in Damascus. Acts chapter 9, 19 to 25. Then, human dito sa Damascus 3 years after, mibalik siya sa Jerusalem mga kaigsunan. Muni mga punto nga ito pagasundon karon makita sa Acts chapter 9, 26 to 31. So kini nga mga punto karon mga kaigsunan ato ni pagadugukan ug mao ni atong pagalantawon. Una, atong sundon ang iyahang pagka-apostolis sa Sanhedrin. Sumala pa sa Acts chapter 9 verses 1 and 2, then Saul still breathing threats and murder against the disciples of the Lord, went to the high priest and asked letters from him to the synagogues of Damascus, so that if he found any who were of the way, whether men or women, he might bring them bound to Jerusalem. So dito siya nangayo sa mga kaigsuonan og sulat pagtugot circular action sa committee sa Sanhedrin. Iyang pangayoon kay iyang dadon kini para na siya authority nga siya usa ka pinadala nga matod pa bisan kinsa ang makitaan pa kay dito nga nanagan sa Damascus panahon sa linutusay ang mga katawhan sa Dios. So dito yung agiyang gukuron dito kuno na siya maapsan sa dalan babae maglalaki iya kining dakpon ug dadon niya dito sa Jerusalem. Kini nga pagkapunto mga kaigsunan, explanation ni San Pablo nga siya usa ka sincero kaayo nga nagabuhat nini. Wala siya naghimo nito kung kinuha siya hatred against the people. Ang ihalang sincero siya nga nag-alagad sa Ginoo. He thought nga ang ihang paghimo nini usa ka pagpangalagad o pagkahimuot sa Ginoo. Ang mga tao manggod kaniadto, iyang gi-explain ni San Pablo.
sa diyang nganong ginahimo niya kadto. Yang gi-explain. Ang tao manggod nga ibitayon sa krus. Usa ka tinunglo na nga tao mga kaigsunan, usa ka makasasala nga tao. Mo na nga dili sa ganahan mo support kan Jesus Christ mga igsoon. Di sa ganahan mo follow kan Jesus Christ. Kay para niya na si Kristo namatay diya sa krus, meaning usa ka tinunglo. Ang Sanhedrin mga kaigsunan, nagtugot kaniya nga siya, okay, ikaw among pinadala. Kay ikaw sincero ka man kaayo, fanatic ka man kaayo sa doktrina sa Judaism. So sincero ka man sa imuhang Diyos, so ikaw ang mulakaw nini. Siya ang gitawag og siyala mga kaigsunan. But pasabot official sent messenger. Usa ka opisyal nga pinadala. Sa Hebrew nang siyala, sa Griego apostolos. So gitawag siya apostolos or apostle of the Sanhedrin. Ni-travel siya north 135 miles to Damascus. Dito mga kaigsunan kay dakpo niya diha sa kadalanan ang mga tao nga mga Christians, mga followers of Jesus Christ. Pero ang sugilanon mga kaigsunan, samtang plano niya nga dakpo niya ang mga tao, na encounter niya si Jesus Christ, siya pa hinuoy nadakpan mga kaigsunan ni Jesus Christ. So makita ninyo og unsa ang intervention sa Ginoo. Usbon ako, plano niya nga diha sa kadalanan nga samtang gadagan ga travel pa ang mga tao paingon sa Damascus, ang mga Kristiyanos, ang mga followers ni Jesus Christ kayang pangdakpon paingon og Damascus kayang ibalik sa Jerusalem. Dito along the way on the road to Damascus mga kaigsunan, siya pa hinuon ang nadakpan si Paul. The record says in Acts chapter 9 verse 5, and he said, "Who are you, Lord?" Dito sa taliwala sa dalan mga kaigsunan, napukan siya ito, nahagbong siya siyang kabayo, ayang mga gwardyang, ayang mga sundalo na kauban niya, nakakitag ka ng kahayag, pero siya nabuta siya mga kaigsunan, di na siya kakitag na unsa na, kadungog siya tingog mga kaigsunan, kadungog siya tingog mo ito yung siya kinsa man ka Ginoo, who are you, Lord? Di na siya kita. Then the Lord said, I am Jesus whom you are persecuting. Mga kaigsunan, punto numero 1. Kanidi ang mga katawhan sa Ginoo imong lutoson, katawhan sa Ginoo imong panghulugon, managwalis may balita imong pangdaog-daogon, nagwalis may balita imong ipanghagbong sa simbahan. Kani mga tawhana na nasakita na, nihilak na, pero imo pagtuo nga mauna inyong gihulog, ang inyong gihulog si Jesus Christ. That's point number 1. Sama kang Saulo ha. Ang iya din gipanglutos, ang iya gipangdakop, dili dayo ang mga tao. Tinuod mga tao ni Jesus Christ ang iya gipangdakop, pero ang nahitabo mga kaigsunan, ang nahitabo mao ang si Jesus Christ ang nasakitan. Muna giingon din ha mga kaigsunan nga, when you ever persecute my people, the same as you have touched the apples of my eyes. Manibot pasabot ni Jesus Christ. Sa panahon nga lutuson ninyo ang mga Kristohanon, makakatawhan sa Dios, nga nagatuman sa kabubuton sa Dios, nagapangalagad, nagapangulo sa buhat, nagapangwali sa may balita, nagasupport sa pagwali sa may balita, samtang imo na silang pagalutuson, imong gihilabtan ang pagbati ni Jesus Christ. Mananggiinan niya si Paul, it's hard to kick against the pricks. Ang matag-usa mga kaigsuonan, ang during the time that happened, ang matag-usa nga nag-travel kauban ni Saul, nakakita og kahayag, natagak sila sa yuta mga kaigsuonan but only became blind. Ang si Saul, nabuta siya, rin na siya kita. Then si Saul nakasabot nga dunay tingog gagkikan sa langit nga iyang nadungog mga kaigsuonan. Si Saulo usa ka persecuting person, persecutor of the church. Pero si Kristo mga kaigsuonan nag-consider kaniya nga dili ang church imong gi-persecute. Ako ang imong gi-persecute. Kay matod pa sa Zechariah chapter 2 verse 8, gusto na ko ipasabot kaninyo, he who touches the apple of his eye. So imong hilabtan makatawon sa Dios, hilabtan nimo ang pagbati sa atong Ginoo. Kaning nakasulti siya mga kaigsuonan nga it's hard for you to kick against the pricks. Kana magong or the goads. Kana magong goads mga kaigsuonan. Mura na siya kanang stick na siya nga taas, ang tumoy ana na ay suyod, na ay kanang talinis. Muna lang ituslok-tuslok sa mga baka aron ang mga baka mo follow nila, no? Mulakaw niya nimo simang ilang tuslokon ana para mobalik sa agi. Kay sakit man na kayo. Pag ingon ni Kristo nga, it's hard to kick against the pricks because the Holy Spirit
is like a goads working in the heart of Paul, pero ginasupak ni Paul. Yang ginapatiran ang will of the Holy Spirit. So, sakit kayo. Mura ka kanang, ang kanang tunok, imong patiran ang tunok, pati paita na mga kaigsunan. So, ang pagpakiglaban batok sa balaang espiritu, mura kag nagkigpatid og tunok mga kaigsunan. Mabito na nga, usahay masakitan ta, makwanta kay, kabubuton sa Ginoo imong supakon, kabubuton sa Dios imuhang babagan, kamo ray nagsulti sa una nga ang desisyon sa komite, desisyon sa komite. Kinahanglan niya giampuan pag-ayo o niya giludhan pag-ayo kana nga desisyon sa komite. Unya nga kana nga desisyon sumala na sa balaang kasulatan, wala mo supak sa balaang kasulatan. Buti pasabot kana nga desisyon iya na sa balaang espiritu. Karon inyong gisupak ang desisyon sa balaang espiritu, unsay nahitabo? Unsay nahitabo? Dakong sala mga pinangga kong mga kaigsunan. Dakong sala. Ang desisyon sa Sanhedrin, man-made decision. Although approve sa committee ang decision sa Sanhedrin, gihimo ni San Pablo. Pero against the Bible, against the Holy Spirit. So, ang uyon sa balang espiritu kanang uyon sa Biblia. Action sa committee nga uyon sa balaang kasulatan. Imong supakon, bisag unsa nga committee, ma-church committee man, ma-mission committee man, ma-union committee man, bisan pag LCM committee, bisag wa ninyo gi-recognize ang LCM. Bisan pag LCM committee, na-approve sa LCM committee, onya inyong supakon, that is kicking against the gods. Musana kapag supak, imo nang gipatid-patiran ang tunok mga kaigsunan. Let's respect the decision of the Holy Spirit. Atong respetuhon mga kaigsunan ang decision sa Holy Spirit. Dili nato ibutang sa atong mga kamot, nga hangtod mahitabo na lang hinuon, nga di na ta magkalimao mga pinangga ko mga kaigsunan. So mo nang hitabo ni San Pablo, gusto niya nga usbon niya ang dagan sa aprobado sa balaang espiritu. Gusto niyang usbon. So Saul was kicking against the God of his conscience. Iyang giguba mga kaigsunan, gisupak niya pinagis ang balang espiritu nga naglihok dia siyang konsensya tungod kay nagduda siya nga kini nga Jesus Christ mao ba ni ang tinuod nga Misaya. So sa diha dito sa dalan sa Damascus mga kaigsunan, nakita na niya si Kristo bisag nabuta siya. Imagine that. He saw Jesus Christ when he was blind. Remember that. Daghan ka nato magigsoon sa may pagpananaw. Di gyud kita sa Ginoo. Sa dihan nga buta na nakakita na hinuon sa Ginoo, pastilan kada kong pagsulay. Do not wait until your eyes shall be broken, until your eyes shall dim, until your eyes shall be destroyed, until your eyes shall lost its light. And that will be the time ingon ka nga, yes, Lord, here am I. Kaya ang tubag yun ni ang tubag ni San Pablo, okay, immediately, sa Acts chapter 9 verse 18 mga kaigsunan, immediately Paul was converted, diha dayon. Immediately there fell from his eyes, sa diha nabuta na siya dito na siya, gipadtuan na siya dito ni Ananias sa mga kaigsunan. Unya gitambalan ang iyang mata, gihikap iyang mata, something like matod pa siyang experience sa Acts chapter 9 verse 18. Immediately there fell from his eyes something like scales, and he received his sight at once, and he arose and was baptized. So ang iyang pagkabuta magisun gitambalan ni Ananias, sa dihang natambalan na nakakita na siya pag-usab, then that was the time that he was baptized. Kabalo ka mga kaigsunan, Paul was very much willing to follow Jesus Christ. Only. Wala siya kailan ni Jesus Christ. Moto niingon siya nga, what do you want me to do? Siya, ikaw man di ini. Actually, man good, si Paul wala siya mutuong na banhaw si Jesus Christ eh. Wala siya mutuong na banhaw si Jesus Christ. Sa dihang na-meet niya si Jesus Christ dito sa Damascus, dito siya, tinuod yun na ginawa sa mga apostolis nga nabanhaw si Jesus Christ. So, moto ningon siya, submit na yun siya. What do you want me to do? Then he became blind for 3 days. Tulok adlaw siya nabuta mga kaigsunan. Then, iya dayong gi-renounce ang iyang pagka-apostle sa Sanhedrin. Diha dayon. Wagi mo si Saulo nga, tagay ko 1 year to think about it. No, diha dayon pagkailan. Mao man din si Kristo nabanhaw. Buhi man din siya. So, immediately, iyang gibiyaan ang iyahang pagka-apostole sa Sanhedrin. Kinahanglan mga kaigsunan, sa diyang na ayaw na siya dito siya sa Damascus mga kaigsunan. He met the church
and he became part of it. Then he worked together with the church. Si Ananias was called for that purpose. Gitawag si Ananias mga kaigsoonan para na nga katuyan, para nga pag-meet kang Paulo, Saul, who finally became Paul. Iyang siya ang naggigamit sa Ginoo sa pag-restore sa pananaw ni San Pablo mga kaigsoonan. Ni Saulo, I mean, who became Paul. Then siya ang gigamit sa pagbautismo. Kabalo ka, sometimes and many times, we cannot be alone in our understanding about eternity. We cannot be all alone to be enough understanding the plan of God. We need somebody to counsel us, to tell us, because God will be using people for us. Si San Pablo, gigamit siya sa Ginoo para sa mga Hintil, but before siya gigamit sa Ginoo, gigamit po si Ananias para kaniya. God is using human instrument. That's why we need to listen to one another. Maminaw ta sa usa mga kaigsunan. Usahay manggod, too much, sobra na kaayo ka, masay nga na, too much familiarity. Sobra na kaayo ka suod, we don't tend to respect the person. Di na taganahan mo respeto sa tao mga kaigsunan. Tungod sa sobra ng kasuod. Manang wala na demarcation line. Ato na lang yamiran, ato na lang yaga-iyagaan, ato na lang buli-bulihon, tungod sa sobrang kasuod. But remember, God will always use person para kanimo o kanako. Para kitang tanan magka-work hand in hand together aron mahimo tang epektibo nga mga alagad sa atong Ginoo. The same kang Ananias o kang Paul. Sa diyang dito na isa sa Damascus, mga kaigsunan, mauna ang nagakahitabo. So immediately, Paul preached the Christ in the synagogue that he is the Son of God. Now after many days were past, the Jews plotted to kill him. Nabali na po, kikalahi na po ang gisugo sa mga Sanhedrin people sa pagkuan. O sige, si Paul, nadala naman nila, so apilo na ninyo siya sa pagpatay. Apilo na ninyo siya sa paghukod. So the same men who came to arrest the followers of Jesus Christ kuno, karon siya kaya na-converted man siya na pod ang dakpon mga kaigsunan. Siya na pod ang ginalutos. So the Jews got alarmed about this. Nakurat ang mga Hudyo nga anong iyon ani naman eh. So dito mas may kusog ang pagwali ni San Pablo mga kaigsunan. Ang mga Hudyo na converted pinagi sa pagwali ni San Pablo, mitabang kang San Pablo sa pagpasibat. Suportaran nila si Paul aron makasibat mga kaigsunan o makapadayon sa iyang ministeryo. Now, sa diyang pagbalik niya sa Jerusalem, 3 years after, when he came to Jerusalem, he tried to join the disciples. Pero naapag yun ang fear sa mga disciples. Wow! Niabot naman yung manglulutos, basig duda tani, basig pakaron ingnon lang ni ba? So when he came to Jerusalem, he tried to join the disciples, but they were all afraid of him, not believing that he really was a disciple. Kayo gi-recognize, siya ma-recognize mga kaigsunan as a disciple. So, to work for the Lord mga kaigsunan, not necessarily nga recognize ka sa Jerusalem. Not necessarily nga recognize ka sa entire body organized church. Not necessarily. Kay ang balaang espiritu sometimes in the last days will do a great work which is out of the common order. Sa ulahing mga adlaw ang Ginoo magalid og buluhaton nga out of the common order. Nga diin kini nga buhat mga kaigsunan mo padayon kini nga dili na magsubay sa naandan nga pamaagi mga kaigsunan. So, usahay magud mingon ta nga dili man na siya recognized organized church, dili lang tana. Paul was not true. Si Paul wala po siya ma-recognize organized church mga kaigsunan. When he came to Jerusalem, wa siya gi-recognize. The church in Jerusalem didn't believe his conversion. God used Barnabas to break that prejudice. Nagamit og tao, you see? Nagamit na po ang Ginoo og tao, and that was Barnabas, para mawala ka na nga prejudice mga kaigsunan. Then Paul continued to work of Stephen in Jerusalem, the same work ni Stephen mga kaigsunan.
He had interrupted before, no? Iyang gipadayon tong buhat ni Stephen nga iyang gibalda sa kaniadto, iyang giwali ni Stephen iyang gi-reject pod sa una, then the life of Paul nahimong alanganin. So katong life ni Stephen kaniadto, si Paul na ang nitiwas. Then how Stephen was persecuted, the same Paul was. Okay? So ingon ana ang nagakahitabo mga pinangga ko makiksunan. And finally, kiwa naman tayo time. Sa Mind of Character and Personality ni Ellen G. White sa Volume 2, Chapter 84, page 557, matur pa, always the Lord gives the human agent to His work. Mugamit yun ang tao o human agent mga kaiksunan. Here is the divine and the human cooperation, langitnon o tawhanon nga kooperasyon. There is the man working in obedience to divine light given. Dunay tao nga iyang gamiton sa pagtuman sa kabubuton sa kahayag sa langit. If I had said, Lord, I am not at all inclined to follow your specified directions to work out my salvation, then should the Lord have let 10 times the light shine upon Saul, it would have been useless. Kung nibalibad pa si Saul, bisan pagpiloon pagkanapulo kapag pilo sa kahayag ang iyang ipasiga dito kang Paul, useless ra gihapon mga kaiksunan. It is man's work to cooperate with the divine. Doon na tao nga gamiton para dugang pag yung masabtan ni Paul, gigamit si Ananias. Para masabtan sa mga Gentiles, gigamit si Paul. And it is the very hardest, sternest conflict which comes with the purpose and hour of great resolve and decision of the human to incline the will and way to God's will and God's way, relying upon the gracious influence which accompanied with him all the life long. Follow and obey the leadings of the Holy Spirit. So ang punto mga kaigsuonan, ang atong pagtugyan sa kabubuton sa Ginoo is maopoy atong pagtugyan sa working of the Holy Spirit. Di na gani ta makasabot nga kanili ay kabubuton sa Ginoo o dili tungod na sa atong mga doubts. Di na ta makasabot nga kini mao ni ang giyas balang espiritu tungod na sa atong prejudice. Di na ta makasabot nga kini giyas balang espiritu tungod na sa tuang pride. Di na ta makasabot nga kini siya giyas balang espiritu tungod na sa tuang disbelief. Tanggalan at tanan mga kaigsunan. And we can see the leadings of the Holy Spirit. When we are in the ministry, I would like to tell you that. Samtang naata sa buluhaton, kinahanglan kaayong maminaw ta kanunay sa paggiya sa balang espiritu. Kaya ang balang espiritu mga kaigsunan, siya ang maga-inspire kanato aron ang buhat matapos ug ang balang espiritu may magadirek kanato aron magamit kitang tanan mapuslan sa iyahang tumong. Ang Ginoo magapanalangin kanimo. Okay, usbon ko kitang tanan mga kaigsunan, magkita ta dinhi sa Barangay Gym, Baclayon, Malalag, Davao del Sur, alang sa tuwang special Sabbath Fellowship. See you here mga kapamilya, walang iwanan. Tanan mga kapamilya, walay hawaay sa buhat. Padayon ta mga kaigsunan, bahalag magkinunsahay. Padayon ta sa buhat. Suportaran nato ning buhat antos pagbalik sa Ginoo. Kay duol na gyud kay pagbalik sa Ginoo. Okay, mga pinaganda kong kapamilya, wa na gyud time sa pagpakiguban kanyo sa ngalan lamang kanimo nga akong kapamilya kan Jesus Christ, katong great provider. Kung sabi niyo kapamilya nimong ulipon sa pagwali sa may balita, Pastor Israel Villaver the first magaingon kanimo, malipayong adlawng igpapawlay.